Ay mga katiktik, buhato ko sa minteryo kay nahuma na daw ang tile sa pansyon sa akong anak katong ang namatay nga si Nancy. Nya mutan-aw ko dito kay mag-video pod mi. Magdala mi og kana palit ko mi kanduay. Ay mga katiktik, pangadto nami, masakay na ko. Nya ang akong mga kaubanan. Ay mga katiktik, mauning dalan pa dong dito sa among minteryo. Ning ani. Tungason. Lugsungon. Uy. Mga katiktik, kinabot nami, padong nami dito sa akong anak, doora dito, layo-layo pa, magbaktas pa. Nalagot gani ko pag kubong kay niya pa may bago pang nangamatay plastar, nga di na magtungas pag bakilig. Kani bago pa man eh. Si Mariam, oh. Mga katiktik, di anay mauna yung akong anak na human na nag-tiles man, oh. Mauna ni, kana. Isda lang pagbulak, pagkakubulak ka plastic. Palit na ko inday. Mauna ni. Ay mga katiktik, di anami diri kanang ang nangabot ang akong mga amiga, mga doktora. Maestra sa Merenol. Nakani siya? Nakapatay nga nurse. Naputbol. Amaw. Katong isa gipaundang kay nagdako ang tiyan. Karing naghimo pansyon. Engineer. Ambot nung naunsa ka na iyang ulo. Dawa naman ang buhok mo ni ang papa ni Wako. Kaya itong mga kaagi na pensyon na kana ako gipang istorya tinuod na. Kanang ngano di man ni mamailan ora man og kuan ba kanang ice bag lang ibutang ni pichel di ba na ay ana. Asa mo ate di? Montor man. Magkalibot ka na, sinto ba Mayab gyud nimo. ang maingon di kag ona. Yes. Hindi sa imo lang huna-hunagod kay mabuti Pwede ang ka. man la kay kamo raman. Dai na. Ay. Ako pin. Kusog man. Magiyat ko.
Ni ana. Madunggan kasi libo. Mao ra maglimbas ba kay muuntol ni imong kuko. Ana. Ana siya. Tapos na. Tapos na, mao na, hindi na ako magkabiro kay namatay, so ito na ako tanan. Kaya agyanan sa ihi, wala malapikas. Gamay kaayo. Bira sa abos, bira. Yung anak ka dako. Saan? Kanang agyanan sa ihi, wala malapikas. Bira sa abos, bira sa taas. Lawa. Anak, ako din ako magkakasi ito na ako sa tanan. Kalain po, di mo laoy. Lagi, Bisa, di man, nagunian mo magunitan no. Sige, magunitay na amay, nagbitay ka na. Kanya dahil panit, butangan magka, nagbulitas mo manay kotsyon. Sila ka ba? Bira ha. Wala siguro eh. Diraho. Unsa na na? Bira mo ba maging anak, imo pikas kamot bira diri anak. Kanya agyanan sa ihiigo naman nagkundit tanaw ni mo. Anak, Hindi klaros lola oy. yun bitaw. Daga. Kita gani, kita babae na amatay. Kita babae na amay gani ta mga pabilo. Pabilo. Na atay giring-giring. Sige kautot mo ha. Ha? Sige magkautot mo. Natawa. Dami no. Na, yalain sa ninyo dyan. Daan di man mamusrito. Kaya ako istorya ganyan, tinuod. Ako'y mapupo. Cha! Ako'y gumulingkod, maghayang siya maglingkod ko. Matitingog. Matitingog. Balhin niya. Si Balhin. Tingog. Kayat balhin-balhin. Yung adi ay mga kasuray. Wala oy. Kami kay daghan man mga dalaga katong ako mga pag umangkon lima man mga dalaga gamay kung may balay sa kurmada. Hello. Ngagta na. Nagdala siya jacket kayo kung asa may manlakaw ba. Mo ba sa kagtahe kay bana man dito kana kambining dito kanang sagingan ni nunig dako ba nagbitan-ag mga daligda sa lansunis. Ato dito pa doon kaingon mga tupod mi dito sa kampo. Ay, pag abot ra niya dito. Magbanig atong iyang kuan kan jacket. Pag ungang-ang, pag masugot-sugot, magtadili bana. Bana pa, na imbis kay hapit noon sana ito magwa, hanig na higda na. Ay, may imbis kay hapit na magwa eh. Hantik pa imo dito kahit na di pa maak. Di pa maak. Balhin na po dito sa lain dalig sa bitanag. Bukad na sad. Higda sad. Mauna may po yung pahit na umigas na dakong ulo ang bibitas. Okay, mabira mapipit. Okay, manang bali na sa rito sa punuan dito sa santol kay dagko magkayo mga kuan. And kung di na ko kay basin bitin na hinulog ko sa daro. Dito ko tanan ay. Pangutan ka mo, da ito si iya at magwang. Ya, tulo na magkabok ay mabana. Linuang man. Bila juga posisyon inyo oman. Isang posisyon na gud ni. Magunsa naman di ay. Magdadang ragot. Magayang ka. Na. Wa di ay dang may kan dinanggit. Mura man tabadaan ni na isda. Kaya oy danggit. Maguno mo dani ang dinanggit.
Kasi magtakilig, good job! Kalisod po. Ha? Uy, masayo mo nang ingana. Yan ang ito eh. Ano ba gani kinanding? Uy! Sige ba? Ano ba yung forma ng kinanding? Mag-anak, God. Wala, sweet na din siya. Ay, what? Guro na ni Mulan, no? Laki! Yung istorya ba di atang tinuod man? Pinapilay na to, posisyon. Daga, namatay din pang 53 na uman. Kung wag ka mamatay, impart ang tanaan sa 69. Sugot ko, dahil ka pirme. Ginagangyo. Bisa kayat mo yun, wala. Bugtok tanang bita ang mga muskitero, mga gawong. Uy, Kaya ang dili mo sugot, kumugtuon. O kanang mag-brown out, maswito ko muna, maswito ko tanang kanang gianan sa gamay biraon mo dako. print out, magklaro di ay. Mag-meet sa gani, malaman mo muskitero sunog. Magklaro di ay yun. Kiyawa po ni mo eh. Ibutang siya muskitero miksa. Muron ba? Di manggas ang kang tubig krudo, magkita nga magkrudo. Sama di man klaro man. No. Kamu di man tara mo. Bukuan. O kong, tadoy. Sa kumi. Kasi mo tukar. Dili ay. Tukar ka nang iya ba ko anak. Hoy! Basi saka ka dito taga ka. Kanang kuan, kanang sakit bita busaw. Tulog kay gabi na. Di man prostate na prostate man na may kaaryahan. Prostate ka na man. Busaw? Ha? Muna, busaw. Oh, busaw na iya kay Sakit kayo. tumalan ako try wa makwag busaw ba sakit ipagahi ginagmay ray mo aga sakit kami na iutong Ingana, gagmay. dito ko alam. Busaw lang sina. Sakit kayo gani. Mga katik-tik, mura tong among vlog. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye!